Say kaso na bro. Ang pato bro. Sige, sulod na. Oh, magpapasmate niyo. Mayor, kung saan mo ni Mayor, na bagong sulod Mayor. Pagulat! Ini gumawa na kilot. Sige Mayor, paabot ko. Pantay na ko niya. Boss, boss. Aluhay mo na ako, boss. Hoy, ikaw! Masay kaso mo? Ngawat pa to, boss. Mau ba? Gamay naman dahil na. Hala, lingko dito. Boss, saan mga atasan ninyo? Kaso tayo trabaho niyo tumulak ng mga priso. Ay ako, namaligya kung kayo. Tapos akong isugal o tungit ba, mga nadakpan ko. Ako. Siga kayo ko sa mo Gahi. Putangiro. Kunya kay nakadiskrasya ko. Morning. Napriso ko. Dati, isa ko ka o demolyo. Nga nga mo, stricto kayo. Di, akong gimunagan. Morning na ako dali. Bro, na-order sa taas bro nga pag-ausun daw ang mayo diri sa silda. Sige bro. Mayor Toto, gawas. Nga naman sir. Ipatawag ka sa taas. Sige sir. Patulong ako. Morning sir. May bagong order bro. Ipagawas na ng piniriso kay naipatrabaho sila. Oh, okay bro. Alias Dayok, Pato, Bulandot, gawas mo. Ano di ba tawag mo dala? Ano? Kapya-kapya si Mayor Toto. Service sa ano ba? Tayo mo sa hanggang ba? Oh, mga naslatahan bro. Sige, tara na. Oh, Mir, amri ka dia. Uy, napod lagi mo. Apil pa mo patawag. Sige kay, karon kay kompleto na ta. Kung magsugod na ta. Bro, yatag ilang mga suoton bro. Sige bro. Okay na kami yor. Kini kay Bulandot. Kini kay Pato. Kini kay Dayok. Ah, grabe naman po na sir oy. Abinay na ay, rapot tingali sir. O karon yung baton. Maglinya mo. Okay. Sunod mo sa kwa. Sir, sir. Hop! Okay, ano yan na ta? Ay, na-adre yung mga gamit. Sugdan na ninyo yung trabaho.
Sige, tama na na. Hapon na. Mamalik mo sa silda. Balik na kung sila, sir. Bro, sulod na sila balik sa silda. Sige bro. Balik na sila. Ayaw mo niya. Many months later. Uy, isa ka bulan ang dito karon no? Isa ka bulan na taon ba? Uy, isa ka bulan lagi daw. Uy, isa ka bulan lagi daw. Kabulan na zero. Oh. Terus ang kagalaya ni, kawilan ng gobyerno. Ako'y good news ninyo. Laya na mo. Ha? Tino kisip? Uy, laya ka! Ha? Uy, laya na! Uy, laya! Ay, salamat kagawas, Ibe. Salamat kay sir. Eh, babadlong ha. Sir, salamat kay sir. Yo. Sir, lipay ang asawa ni Ron, sir. Salamat kay sir. Nanay gasto. Salamat kayo, sir. Ikan ko na rin ko ba? Salamat kayo. What's up mga bay? Happy 123 anniversary sa araw ng kalayaan. Mabuhay! Buhay kalayan. Og shout out sa mga vloggers and followers. Og nga permenti mo magsuporta og mag-follow og like sa among page or sa among channel. Shout out ko na ron sa nag-birthday. Si Jeren de la Peña. Happy 18th birthday di ay. Shout out din ako kung sarili. Shout out sa akong mga kabataan, Iron, Lara, and Cyril, og sa Og shout out po sa akong pamilya, akong asawa, ug akong mga anak. Ingat. Shoutout ko sa Dilyarte family sa Cebu. Shout out ko sa RC Bar family sa Cebu Pod. Og sa AC Department sa Davao Gas. Shout out tanan. Salamat, salamat! Thank you. mabuhay! Araw ng kalayaan! Araw ng kalayaan. Mabuhay!